Tubag dayon dong. Ito istorya dong. Yan ang kami sa Kayutaan ni paring Reymart karon. Iyan ang isa ka iyang short. Panahon pa rin yung nagilan. Ako lang sabay eh. Kuya ka pre. Kuya kayo. Grabe nga pre, boy inis. Itong nagipilasan nga pre, gapon na. Wala po na ikwanti ka ng ano ba? Happy na may ikon pre, mga pre. Hala, karubo. Basig kupras na na. Ispan pre, naka-ispan pre. Kapoy na eh. Sige! Grabe na, aircraft. Ha? Bayangin? Ano po ba? Ato nang hulman yung siya mga tagis. Ikol eh. Oo, sumanya. Morat na ito. Kailangan natin bigyan eh. Baku. Wih. Hah? Naglagon pa ka, wala pa ko ga-edit eh. Ga-edit pa. Ga-edit pa ka? Tumak. There's the system. Nago na tayo. Spider-Man.